Mga igsoon, mga anak sa Dios. Sa iyang bantog nga libro nga Introduction to Christianity, gisaysay ni Pope Benedict XVI ang usa ka nindot nga istorya. Adunay usa ka circus nga kalit lang nasunog ug ang mga hayop posible nga makagawas ug inig makagawas na ni makadaot sa mga tao sa lungsod. Ang manager sa circus nagpadala sa usa ka clown ngadto sa baryo aron mangayo og tabang. Ang clown midagan padung sa mga tao o nagpakitabang nga adunay sunog nga kinahanglan makahimo dayon sila og pagtabang. Apag tungod kay si John nagsulob og costume og naka-makeup nga clown, ang mga tao naghuna-huna nga si John nagbinuang lang. Ang uban mihagalpak og katawa og namakpak hinuon sila tungod kay nagtuo sila nga bahin kini sa usa ka show. Bisan unsaon pasabot sa clown nga tinuod ang sunog, wala joy nituo kaniya. Sa kadugayan, nikusog ang kalayo, nadamay ang lungsod tungod kay wala sila nakahatag og tabang sa husto nga oras. Kini nga pahinomdom nga usahay, ang kamatuoran dili dawaton sa mga tao tungod sa ilang pagtan-aw sa laing butang. Sa Ebanghelyo karong adlaw gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Gisaysay ni Jesus ang sambingay sa usa ka Pariseo ug usa ka maniningil sa buhis nga nagampo sa templo. Ang Pariseo nagampo nga puno sa pagpasigarbo sa iyang kaugalingon, samtang ang maniningil sa buhis nagpaubos og nangayo sa kaluoy sa Dios. Ug sa katapusan, si Jesus miingon nga ang maniningil sa buhis ang nibalik sa iyang balay nga gipasaylo sa Dios. Unsa may atong makutlo karong adlaw? Unang punto, ang pagpaubos sa atubangan sa Dios mao ang dalan padung sa pagkamatarong. Sa sambingay ang Pariseo nagbarog ug nagampo nga murag nagpahibalo sa Dios sa iyang mga maayong buhat. Iyang mga merits. Nagpasalamat siya nga dili siya sama sa ubang tao nga kawatan, dautan o sama sa maniningil sa buhis. Apan ang iyang pagampo nahimong pagpasigarbo imbis nga pagpaubos. Ang iyang kasing-kasing na puno sa pagtanaw sa iyang kaugalingong kaayo. Ang maniningil og buhis sa laing bahin, wala gani mo tanaw sa langit ug nag-ingon lamang sa Dios nga maluoy siya kaniya nga makasasala. Kini nga simple nga pagampo nagpakita sa tinuod nga paghinulsol. Ang pagpaubos nagpasabot sa pagdawat nga kita makasasala og nagkinahanglan sa kaluoy sa Dios. Kung ang tao magpaubos, mas dali siyang makadawat sa grasya sa Dios. Sa atong kinabuhi usahay, parehas kita sa Pariseo nga nagtan-aw sa atong kaugalingon isip mas maayo kaysa uban. Usahay mahimo nato ikumpara ang atong kaugalingon sa uban ug maghuna-huna nga mas tarong kita nga pagkatao. Apan ang Ebanghelyo nagpahinomdom nga walay tao nga hingpit gawas sa Dios. Ang pagpaubos mao ang unang lakang sa tinuod nga pagbag-o sa kinabuhi. Ang pagpaubos sa atubangan sa Dios mao ang dalan padulong sa pagkamatarong. Ikaduhang punto, ang Dios mutan-aw sa kasing-kasing ug dili sa gawas nga panagway. Ang Pariseo sa istorya nagpakita og daghan nga mga relihiyoso nga buhat. Nagpuasa siya, naghatag siya og ikanapo sa iyang kita. Og kini nga mga buhat maayo og importante sa tradisyon sa relihiyon. Apan tungod sa iyang garbo nawala ang tinuod nga espiritu sa pagampo. Ang iyang pagampo nahimong paagi sa pagpasigarbo sa iyang kaugalingon imbis nga pagduol sa Dios. Sa katapusan sa sambingay miingon si Jesus, "Everyone who exalts himself will be humbled, but the one who humbles himself will be exalted.
Luke 18:14. Sa binisaya pa, ang nagpasigarbo sa iyang kaugalingon ipaubos, apan ang nagpaubos sa iyang kaugalingon pagabayawon o ipataas. Kini nga mga pulong nagpahinumdom nga ang sukdanan sa Dios lahi ra gayud sa sukdanan sa kalibutan. Ang kalibutan usahay magpasidungog sa garbo ug sa gahom, apan ang Dios nagpasidungog sa pagpaubos ug sa paghinulsol. Ang Kwaresma usa ka panahon sa pagtan-aw sa atong kaugalingong kasing-kasing. Dili igo nga maghimo kita og mga relihiyoso nga buhat kung ang atong kasing-kasing puno sa garbo. Ang tinuod nga pagtuo makita sa pagpaubos ug pagdawat sa atong kahuyang sa atubangan sa Dios. Kung ang tao magpaubos, masayo niya madawat ang grasya ug kaluoy sa Ginoo. Ang Dios mutanaw sa kasing-kasing ug dili sa gawas nga panagway. Story time. Usa ka pelikula nga akong paborito mao ang A Walk to Remember. Sa mao nga istorya ang karakter nga si Jamie Sullivan nga gibidahan sa actress singer nga si Mandy Moore puno sa pagtuog mapaubsanon bisan sa iyang pag-antos kay ana man siya sakit nga leukemia. Sa usa ka higayon iyang giingon ang usa ka memorable kayo nga linya. Ningon si Ja, "Without suffering, there is no compassion." Akong usbon, without suffering, there is no compassion. Kung walay pag-antos, wala say musulbong nga kaluoy. Ang kasakit usahay magtudlo sa tao sa pag-ila sa kasakit sa uban. Ang pag-antos makahimo sa tao nga mahimong mas malumo ug mas maluluyon. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karong adlaw nag-awhag kanato sa pagtan-aw sa atong kasing-kasing sa atubangan sa Dios. Dili importante kung unsa kadaghan ang atong mga relihiyosong buhat kung ang atong kasing-kasing puno pod sa garbo. Ang Dios nagtan-aw sa sulod sa atong kasing-kasing ug dili sa gawas lamang. Busa ang Kwaresma, usa gayud ka panahon sa pagpaubos o sa paghinulsol. Mangayo kita sa Dios og kaluoy sama sa pagampo sa maniningil sa buhis. Kung kita magpaubos sa atubangan sa Ginoo, siya ang magbayaw kanato sa hustong panahon. Ug pinaagi sa pagpaubos, mas mapaduol kita sa gugma o kaluoy sa Dios. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.